sa kaawit. It's 3 in the morning. You know we're in the sun. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining dumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Tagualan ko sa pangan nga Malu. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Some good things. Wise can't wait. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa na siyang kahagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Masbate ang atong magtatampo nagdasangan nga Malu. Sigurado ka na si Muhuko, Malu. Mas mayo nang akong pagparabaho dito pa. Makatabang na unya ko sa inyong gastuhan din kung makatrabaho na ko. Duha pa ng akong mga manghod, mga high school pa. O kay nakagraduate naman ko 2-year course, angay lang tabangan tamo sa gastuhan din Wa ta mo obligahang ako mga anak. Isip ginikanan, ako ng obligasyon. Nahibaw ko pa. Pero pasagdi lang ko nga makatabang ninyo ko. Nabalaka ko si mong gaimtang dito. Layo ka na namo. Si Papa, uy. Mura mag-mo-abroad ko. Sa Sibura ko pa, uy. Sige, tugtante ka. Apan ang pingi ba yung imong kaugalingon dito, ha? Salamat pa. O pa, mag-amping ko kayo. Ni ano gito sa Cebu, day. Ay, naunsa ka, uy. Ni ana hinuon ta. Nag-uol naman hinuon ka diha. Gano ka? Wa man. Gimingalan ko sa ato, day. Unang kayo papaya nga nalayo ko sa akong mga ginikanan. Hala, uy. Kami nga wunon sa akong amiga, uy. Chill. Mawa na. Maanad ka raon niya nga. Layo nila. Tana, uy. Manggawas na ta din sa pier. Sige, tana. Ibutang na ng mga butang ni mo, uy. Day, murag, maikog man kung magkunahon na nga, may abot na din sa imong ik-agaw, uy. Kamay raman kaayo ng ilang kiapangan. Maikog ta sa iyang bana. Ay sus, putla ng ikog, be. Mamahawa bitaw dadayon, dinhi kung makatrabaho na ta. Ug mag-uban kita, ha? Kinahanglan, mag-usa kitag boarding house. Dili ta magbuwag, ha? Hasta sa pagpanarbaho. Siyempre, gauban ko ta paingon din sa Cebu. Og ikaw ang labing suod na kong hikala. Nga gwapa. Parehas nagadawat sa itong gi-applyan, day! Happy kayo ko! Ingas ko, day. Ay, salamat in taon sa Ginoo. Makatrapaho na kita. Magkapadana gid unya ako kwarta sa amo para nila ni Papa. Ah, sila man daw yung naging huna-huna, uy. Huna-huna unang imong kaugalingon, una pang uban. Naibawag yung kang sila ang hinungdan sa akong pagpaningkamot, day. Pero, syempre, magbiling ko alang sa akong kaugalingon. O, sa una na itong sweldo pohon, mangita na yung tagkapalihinan nga boarding house, ha? Oo, uy. Sabot na ba na nato? Makapalit na gigunya akong bagong nga sinina og cellphone. Ikaw yun, no? Huwag yung kailaing gihuna-huna, uy. Ang pagpangarte ra yun. Ay, musamot na gyud kag kaariyat ba kung may kwarta na ka? Oh, syempre. City girl na ba yata? Dili ta magpauwahi sa uso, no? Maura ni imong sudan? Sakto ra ni uy. Kay pawag na siya nagtipid ko. Layo pa ba yung sweldo, ha? Ay, pwede makishare sa table? Uy, kusakit. Kinusi ang sa papay. Ay, sure. Ali, likod. Bakantira na. Salamat, ha? Mga bago mo din, eh?
Karon pa mo ko kabantay ninyo gud. Oo, mga bag-o pa mi. Ikaw? Tulon ako katuig din eh. Regular na day ka? Nindot agod. Migo na ta ha? Ako rin si Ann, o gini si Malu, akong amiga. Hi, Malo. Hi. Mabuang ko. Gwapo gid kayo siya, day. Nindot pa dyan kayo siyang mga mata. Hoy, ikaw ba? Hapdos ba ka itong imong kinusian kanina, ha? Sorry na, day, uy. Gikilig mo gugudayon na nakita niya. Suuron din ako si Mark ba? Mapugnuan gani ka sa uyab, tagpaw ka. Wa siya'y uyab, uy, ingon siya. Kalimot ka nga, gi-interview man dayon ako siya ganina. Miingon siya nga wa siya'y uyab. O, mituo ko niya. Kay kung naa pa, dili siya makig-share na to og table. Makig-uban na ta siya siyang uyab, di ba? Ambot lang gani mo, Ann. Basta. Suuron ako si Mark. Aron pang uyaban ko niya. Isa? Agad-agad? Agad-agad. Way ilog ha? Ako'y nakauna ni Mark. Ay, wa ko'y planong dautan sa imong Prince Charming, no? Imo na siya. Ihansak na sa imong dughan. Basta ha? Ako ugit si Mark. Oh, lagi. Imo siya. Hi, Lo. Hi, Mark. Nangita ba yato nimo si Ann? Nagkita na mo? Wa pa. Pero ikaw nga kung tuyo. Ha? Kay, nga naman. Kuan ka nang bakante karong Sabado? Manuri ta? Ingnon sa nago si Ann, ha? Karon kita rang duha. Ha? Please, promise. Dili ti ka binuangan. Mga on raman ta. O kung masugot ka, mananaw tag sini. Mao ba? Ikaw? Dili ko, uy. Ako siyang giingnan nga ubanta. Mitando man sab siya. Laay sab kaayo, uy, kun kamera. Ubanta pa. Sure ka? Paubanon ko nimo? Inyo ba ang date? Date ba, uy? Dili, uy. Suroy ra. Busa ubanta. Basta ha? Uban ko. Right here next to this corpse. Itog na ka? Goddamn messy. Isapos na niya akong And sweatshirt. you know what else is killing me? Ha? This- Ayaw lang, uy. Okay na ko. You know my wife's Ako na rin sa loob eh. Labon ganina pa kong gitugnaw. Bermuda shorts. Ang baby, To me like a clear case of suicide. bugnawa Trying to dili cut off the dapita, paperwork oy. again? Mark, bakanti man ang dapit nimo no? Pasikit ha. Aron mawa ang akong kabugnaw. Si Mark. Nihilig siya dapit na ako sa pagsikit ni Ana. Thank you kayo, Libre ha. Gihatod pag gid mo din sa among boarding house. No problem. Salamat. Tanaday, uy. Manood na ta. Giduka man kung manta manuroy, uy. Igo na ginong ipahuway. Salamat sa paghatod, Mark, ha? Mark, manood na mi, ha? Kadit lang. Oh, gikuptan ko nimo. An, may mo bag magsulti o nami kadyot ni Malo? Dinis gawas? May mahinungdanon lang ko isulti niya. Kamu, bahala mo. Dagko na bitaw mo. Sige, diha na mo. Mark, Gusto lang kong masayod ka. I love you. niya na sa paingon din sa akong naimutan na si Mark. Muli kay ko. Malo! Malo, please. Mark, buhi ilang ko. Gilikayan ko nimo. Ano man, may sab ako. Wa, pero Tungod diyan. Lo, ako'y gusto sa imong amiga. Ikaw ang gusto ko. Huwag nahibaw kung managsama tagibati. Ayaw himo ang babag-alan natong duha ang imong higala. Mark, Hatagi ko higayon. Ipakita na ko nimo. Dili ka magmahay. Ayun na,
Nahibaw ko. Kamo na ni Mark. Nakita mong duha nga sweet kaayo. Ha? Day, Okay raman ako, uy. Crush na ako si Mark sa una. Pero, karon mua na, uy. Naanagani ko ilaing crush. Tinuod. salamat, Day. Tuod di ay. May nakita na akong boarding house nga kabalhinan. Mamalintag lain? Ako lang. Ganun mag-ulmang ka? Kana pa? Makalugar na ta? Unsa? Bastos ka, ha? Oh. Di ta kapadayon no, kung ako rang usa. Ganun lang kaingon magkambastos ko. Buot na ko ipasabot. Nga makalugar na tas pagsulti o mayo. Dili na ka magpangikog nga nangi mong amiga nga si Ann. Lagi, ha? Bitaw, nakasabot ramasab ko ni Ann. Artihon man gitong amikahakot. Upat man gud mi sa usa ka kwarto ron. Samtang siyan gipalinan. Naunsa ka gani babayhana ay magilantan man ug wa mo ka duty. May nalang kani kay absent sa karon si Mark ug makahigayon kong bisita ni Ann. Niyan ako tungod sa pultahan sa iyang giabangan. Manugtog ko kinay. I love you. Please, ayaw kong biyahe. May kauban di ay siya sa sud. Please. Oh, Mark? Day, Nagtapis ka lang? malo. Malo pa silo ako. Iyara kong... Mga hayop mo! Inyo lang kong gibuang! Best friend na ka! Pero nang nagibuhat man na ninyo na ako! Nga naman! It's 3 in the morning. You're nowhere in sight. And all that I want. Matot ni Mark, nga gitinta lang siya ni Ann. Apan bisan unsa pa ilang pagpasabot nako. Humana, nahitabo na. Og ang labing sakit, kay ang labing suod kong hikala ang iyang gikauban. Busa, gibuwagan ko si Mark. Og karon, nakakita na sa kuglaing trabaho, aron hingpit nga malayo nilang duha.